Maayong adlaw ug welcome sa Code Eskwela. Karon ang atong hisgutan, methods. Una ta mo padayon sa unahan, akong ginahangyo ang atong mga viewers nga mag-subscribe ta sa atong YouTube channel para updated ta sa bag-ong mga lessons o mga videos. Methods. Unsa ning methods or method? Ang method usa ka block of code nga naay mga multiple statements, okay? So, ang method, pinaka-basic ni siya nga building blocks no sa ato ang code. So, kung walay methods, medyo limited ang ato ang mabuhat sa ato ang mga code. Okay? So, ang methods pod or mga method or ang usa ka method mudawat og mga parameters. So, pwede walay parameter or multiple nga parameters. So, ang usa ka method sab pwede sad mag-return og value. Okay? Ang method pwede sad siya nimo magamit sa sulod pod sa as arguments para sa mga or as parameters or arguments sa mga parameters sa lahi pod nga mga methods. Okay? And then pwede sad ka mag-assign og default value sa mga parameters sa imuhang method. Okay? So dito ta sa ato ang example. So kung napansin ninyo no nga sa sugod pa lang sa ato ang mga tutorials kaning console app nato na natay main kaning static void main. So kaning static void main usa ni siya ka klase sa method, okay? Although static lang siya meaning direct ni siya nga tawagon sa class nga program which means kaning static main mo na pinaka entry point sa ato ang program, okay? Kung console app ni siya mo na pinakaunang sudlan or mo i-execute, okay? Mo ni siya. So basically kaning static main pa lang method na ni siya or pinaka basic nga method or entry point nga method sa ato ang console app, okay? So diri ta sa sunod. So diri sa atong example na atay declaration, natay weapons, natay player, and then nag-assign tag value sa ato ang player, and then natay lahi-lahi nga mga klase sa methods diri nga gi-perform. So kaning mga walk nato, di ba? Player.walk nya napud tay lain nga walk yapon pero naay gipas or gibutangan natong number 3 nga parameter. Then napud tay walk nga duha pod ang iyahang parameter, okay? And then napud tay shoot diri sa tumoy nga gipasahan nato og get pistol pod nga method. So naggamit tag shoot nga method nya nagpasa pod tag get pistol pod nga method. And then napoy another nga argument diri or parameter, okay? So atong sabtuning mga nagkalaylahi nato diri nga methods nga gipang buhat, okay? So first off ato ang i-examine ang kaning player nga class, okay? So diri sa player nga class natay lahi-lahi nga mga methods, okay? So ang mapansin ninyo gyud nga method diri nga common is kaning walk. So naatay tulo ka klase sa walk method nga naay lahi-lahi nga mga signature or porma, okay? So diri sa line 30 ang ato ang walk diri nga method walay parameters, okay? Meaning wala siya ginadawat nga mga input nga mga values nga ginatawag. So kaning parameters manay ginatawag nga input values para sa atong method. So basic lang kayo ang logic niya or ang code niya, magpa-output lang ta sa console player walk. Okay? Karon naputay walk dire, okay? Sa class pwede ta mag-define og method nga pareha og mga pangalan provided nga kada method nato although parehag pangalan pero dapat lahi-lahi ang parameters, okay? So dili ka pwede nga magbuhat na pug walk nga same lang gyapon siya. For example kani walay parameter niya magbuhat na pug kag method nga walk dire nga the same lang gyapon dili na siya pwede. Dapat although pwede ka makabuhat og method nga pareha og mga pangalan pero dapat lahi ang mga parameters niya. Okay? So diri sa line 35 naatay method nga naay isa ka parameter. Okay?
So ang gi-output niya is pila ka steps. So output ta og player walk nya steps, pila ka steps. Diri pod sa line 40, the same lang yapon. Walk siya nga method pero ang parameters niya is duha ka buok. Steps og ang direction. Okay? Ano siya. So, gi-output lang nato siya ang sa console. Yang code niya sa sulod ani nga method. Okay? Basically, simple lang. Sunod, there is sa line 45. O gyapon. Basic lang yapon ang ato ang parameters. Duha lang siya ka parameter nga weapon og bullets. Okay? Nya napud tay class diri sa baba, napud tay gi-define diri nga class weapons. Naatay duha ka klase sa methods, or I mean duha ka methods, get pistol og get machine gun. So kaning get pistol og get machine gun, mapansin niyo nga naa siya return type, meaning dapat nga ang imong method kung nagbutang kag return type nga any other data type aside sa void, meaning dapat mag-return na siya value. So in this case, return string nga pistol. Same lang yapon sa get machine gun. Return machine gun. So ang return type sa imong method is pwede masinunsa nga data type, pwede po siya class. Okay? So long as long as ang imong i-return po diri matching po siya nga type. Okay? So kung magbutang kag specify ka diri og string nga return type, dapat ang return type po nimo is string. Kung integer pod dapat imuhang return type. Okay? Or i-return nga value. So mana siya. So mana siya no. So ang katong idea nga ang methods nimo pwede pwede na ay parameters or wala, and then pwede na ay return value. So kung wala return value, void ang type ana niya or return type, meaning wala na siya i-return. Wala lang, continue, i-execute lang siya from top to bottom, ana yan siya. Okay? So karon mo na ni siya. So kung napansin niyo diri sa line 22, di ba? Pwede na to or gipasa na to ning get pistol nga method sa weapons nga variable na to padulong sa shoot. Kay tungod kay kaning get pistol na to mag-return man og string, which is kani pistol. Unya kay ang shoot na to, first argument or first parameter niya is string lang man nga value. Okay, so nagets ninyo ang idea niya. So dire weapons that get pistol, tungod kay string man siya, mo na siya mahimong value sa first argument aning shoot, which is katong weapon. And then mo na ni siya weapon. So dito sa taas na get ano ta dito, di ba? So sang split kadali ana. Okay? Dirita. So kaning get weapons that get pistol, mag-return ni siya pistol nga string, which is mo na ni siya mahimong value nimo dire sa weapon nga parameter, which is magamit na nimo siya sulod sa imuhang code sa method. Okay? Nya kaning shoot na to mag-return pud siya integer nga value. So sa atong example, pila ka bukyang igo, mo na siya atong gi-return. Okay? So kung padagano nato ni screen ana. Okay? So kung ato siyang padaganon, so naatay first sa line 19 kani walk, by default player walk lang siya. So pwede siya isa lang ka step. Karon diri sa line 20 kani walk 3, nagpasa tag pila ka steps atong gusto nga i-walk sa player. So natay walk 3 steps. Sa sunod, napud tay parameter nga pwede ta magbutang og or mag-specify og direction. So di ba? Walk, int, steps, and then direction. So mo na ni siya ang nahimong output niya. Player walk 3 steps forward. And then lastly, player shoot nga method, shoot siya og pila unsa nga klase sa weapon, katong pistol unya pila ka buok bullets, mo na siya. Mao po niyang output, shoots pistol with 3 bullets. Tungod kay ang pistol
mo ni siya ay return value aning get pistol nga method sa weapons. Anya tulo ka bullets kay 3 man atong gipasa sa second parameter. Okay? So ingana siya. So ingana ang konsepto sa methods. Sa kanunay, uban nilang kuninyo og magpadayon kita sa pagtuon dinhi lang sa Code Eskwela.